dugo og mapasaylo lamang ang sala kun kini kapaagasan og dugo. Muna ka tinuod gyud mga kaigsunan na sumalat sa balaod hapit ang tanang butang nga kikikanluan pinagi sa dugo ug mapasaylo lamang ang sala kun kini kapaagasan sa dugo ug dugo. So mo na mga kaigsunan humana. Hallelujah. No, si Ginoong Hesus mitahan siyang kaugalingon o kitang tanan na inluan pinaagi sa hamiling dugo. Hebreo 9:12 kato Hebreo 9:22 man to. Hebreo 9:12 may sulod si Jesus sa labing balaan nga dapit makausa lang og alang sa tanang panahon. Wala siya magdala og dugo sa makanding ug sa mga nating baka aron ihalad. Ang iyang gihalad mao ang iyang kaugalingong dugo, gihatagan kita niya sa kaluwasan nga walay katapusan. Hallelujah! Praise God! Salamat Lord sa imong pulong. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. May sulod si Kristo sa labing balaan nga dapit makausa lang og alang sa tanang panahon. Wala siya magdala og dugo sa mga kanding o sa mga nating baka aron ihalad. Ang iyang gihalad mao ang iyang kaugalingong dugo para nimo nako natong tanan tibuok kalibutan. Gihatagan kita niya sa kaluwasan nga walay katapusan. Kinsa magkaroon nakadungog diya sa lanog-lanog sa mga trumpa diri sa lungsod sa San Francisco, Agusan del Sur. Niya ang ato mga frontliners. Hallelujah, nagkatag-katag sila diya sa lungsod. Mao na makigsunan nakadungog ka karon sa pulong sa Dios, mahatagan kag kagawasan. O Hebreo 9:12 may sulod si Kristo sa labing balaan nga dapit makausa lang og alang sa tanang panahon. Wala siya magdala og dugo sa makanding o sa mga nating baka aron ihalad. Ang iyang kaugalingon gihalad, ang iyang gihalad maong iyang kaugalingong dugo. Gihatagan kita niya kaluwasan nga walay katapusan. Atiyaw mo na pagkanindot sa pulong sa Dios. Kanakadungog magkakaron ang imong pagtuo makahimo nimog kagawasan. No, makigsunan kung naaman karon na minaw nga wala pa mo dawat ni Ginoong Hesus sa lapasalamati nga nakapaminaw kaani nga pulong, iputang ang imong kamot diha makigsunan sa dughan nimo. Namnama ang presensya sa Ginoo, musunod ka sa akong pag-ampo. Ginoong Hesus, salamat sa imong pulong nga akong nadungog karon nga nakahatag ka nako og pag-abri sa kong hunahuna og sa labutan. Ginoong Hesus, salamat sa akong kapasayloan sa akong mga sala tungod sa imong gibuhat dito sa krus. Ginoong Hesus, pasaylo ako Ginoo ug salamat sa imong pagpasaylo kanako. Dawaton ko ikaw nga akong personal ug bugtong mangluluwas. Hallelujah. Salamat Lord nga dawaton ko ikaw nga akong personal ug bugtong mangluluwas o gitugutan nako Ginoo tungod sa imuhang pagpakita Lord God nga nagpakamatay ka didto sa cross. Hallelujah. Salamat Lord nga himuon kita kang hari sa akong kinabuhi nga dili na ako ang maghari-hari kung dili ikaw ang masunod sa akong kinabuhi. Salamat Lord. Hallelujah. Sa kapasayloan Lord ug sa imong hamili nga dugo. O sa Lord magkinabuhi ko nga gawas nun ug mga lagad ko nga na kanimo ug magpagamit ko nga na sa imong ministeryo Lord God sa pagwali sa maayong balita. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Amen. Ako magampo. Lord God, salamat Ginoo ni ining mga orasa. Salamat sa makatawan nga midawat kanimo Lord. Hallelujah. Paambit nimo Ginoo sa imong kamatayon ug pagkabanhaw Lord God. Ug magkinabuhi nga dunay kagawasan. Ug magkinabuhi nga madaugon. Ug magkinabuhi nga ikaw ang hari Lord.
Salamat Ginoo sa tanang naminaw karon, makabaton gyud og kagawasan Lord, makabaton gyud pagtuo nga dili mailog sa kaaway nining naggahom sa kalibutan. Salamat Ginoong Hesus sa imong kaayo ug gugma. Salamat sa imong sakripisyo didto sa krus tungod namo Lord God. Salamat nga magkinabuhi kaming gawas nun, madaugon og hallelujah, madagayaon ang kinabuhi. Walay problema Lord kung naa ka, walay imposible kung naa ka. Busa Lord, salamat sa kasiguraduhan sa mong kinabuhi. Gimatarong minimo Ginoo, yatagag kaluwasan, libre, walay bayan. Busa Lord God, salamat sa kung time ikaw namuhat karon, ikaw naghatag og conviction kinsa man karon Ginoo ang midawat kanimo. Hallelujah, mga lagad nga gawas nun. Dalaygon ka Lord sa walay katapusan. Amen og amen. Hallelujah. Busa mga kaigsuunan, dalaygon ang Dios kanindot kaayo no, magkinabuhi nga dunay freedom, magkinabuhi nga gawas nun, magkinabuhi nga mga pinasaylo. Hallelujah. Busa Pastor Abam, temporary signing off. Bye bye, God bless us all. I love you Horot.